champurado. May sunod guys. Magabas na guys. Hindi magbuka, magabas. Ginagawa mo. Ayos. Buka tayo niya magluto tayong champurado guys. Buka na tayo guys, yung kahoy. Makaluto na tayo. Champurado. Pinuhon guys. Noon sa aron guys. Kay aron makaluto na guys. Manahumani kay pagsugnod guys pa. Ang na siya guys. Ito na nga pagpasiga na lang. Pagpasiga na lang ta guys. Ini pagsugnod guys. Wipon guys. Ginagawa mo. Guys, tara guys, siga na guys. Abot lang tayo pag mag-abot lang tayo mubukal guys. Kay lumdan o tabliya aron makahimo na og champurado. Pasang bukal guys.
Oy, bukal na guys. Ayos guys. Bukal na. Karon lundan na siyang tabliya guys. Kaya bukal na guys. Bukal na siya guys. Nya lundan na siyang tabliya guys. Kaya aron makumplito na ng champurado guys. Lamig kayo. Hindi kaluto. So, lundan na tabliya guys. Bukal na siya. Buwan ang luwag na ito. Pagtutol na. Iya guys. Bintang. Pinsat ka. Yan. Tunod. Di man nalilikuan. Iya guys, nilunod na guys. Guys, sampurado guys. Balag ka mao na mo sampurado guys, kasi kay dimo-dimo lang dani. Nakoy, kasi dai pug naay di ka mao. Luto na yung kakao guys. Ready na, pagkaon. Paningot cukup tubang sa buwan guys. Semua yang kalunod kay maghawin dito sa camera. Piso na kayo guys. Kamay. Kamayan na namin. Para ready to eat na. Mainit na. Punta na yung kamay guys. Okay, nanay kamay. Kumbate na ni guys. Ito na ni higupon. Kaya higanagan sa bawah. No, si 4 guys ba? Kuwang palingamay na. Ito po, nga rin mo. Ada na. Okay na guys. Bati na, champurado guys. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Hi guys, nya, luto na champurado guys. Guys. Kami ini kayo guys. Champurado, my favorite. Ngaon to nyo guys. Ito guys, mga to. Primero, sangag kakao, pagaling, imasa. Oh, na na, champurado na. Okay, mga to. Yan, mag-hukay ko guys. Isip sa baso kay aron dito na murag sa kwate ba. Sigurado. Mainit guys.
guys. Mura to ang kung katulungan nyo guys. Mura guys, thanks for watching guys. Salamat kayo. Don't forget to subscribe my YouTube channel and God bless.